adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 29 ngadto sa 39. Gikan sa sinaguga miadto dayon si Jesus sa balay ni Simon ug ni Andres. Kauban niya si Santiago, si Juan ug ang ubang tinun-an. Niining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan og naghigda sa pag-abot gayod ni Jesus didto. Gisuginlan dayon siya mahitungod sa masakiton. Giduol siya ni Jesus, gikuptan ang iyang kamot og gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton og unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang mga tao sa lungsod nagpundok didto sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit. Gipagula usab niya ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang mga kauban nangita kaniya. Nakit-an nila siya ug giingnan. Ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus. Mangadto kita sa silingang mga lungsod, kinahanglang sangyawan ko usab sila. Mianhi ako alang niining maong katuyuan. Busa gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea. Nagwali siya sulod sa mga sinaguga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.